RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kakikaroon? May kining sa kalalaki nga taga Kasili Consolacion, Cebu. Ang gantong ang tatampo, nagdasangan nga, Dondon. Recorded by X Thunder Gaming. Love, gimingaw na kay kunin mo, love. Ako sad, love. Pero sige lang. Gamay pag-antos na lang, ha? Magkita na lang kita balik. Si mama, siguro ba ito pangita ni mo? Ganahan ka niyo siya nga na ako nakasayang birthday pohon. Layo pa man ang birthday ni tita, di ba? Oo, pero ikaw na iyang gipangita. Sige lang, love. Basta mauli gani ko pohon, gakson gani na kong maayo si tita. Na. Og lutoan ako siya sa iyang paborito. Nasamot, dinagig ka, pabalik ko na ni mama diya sa US. Kung imo na buhaton. Sige na, love. Malakaw na ko. Mo-duty pa ko. Okay, love. Pag-amping di permi, ha? I love you. Always gina, love. Kamo sa diha, pag-amping mo. I love you. Kailangan ko di mo giluto, ma. Kadaghan man tag bisita. Mura ba ka karon pa ng inahan ni mo do nga ingon ani magida siya basta birthday. Mura ba nag-feeding program? Maog yun. Feeding program. Uy, kinsa maron. Aton sana ko, ma. Surprise! Love? Love, nauligid ka. Siyempre, no? Birthday ko ni Love. Best friend ako, si Trina. Trina, si Dondon, ako uyab. Hi! Hello. Dali, dayon mo. Nalipay kay ko kay ni uli gyud ka day, Roxy. Ikaw pa, tita. Special ko ka na ako. Unya, kumusta man akong giluto nga cake para nimo? Nakauyo na ka? Nakauyon kayo. Puwerte gani nga nakakaon ni mama si mong cake. Ikaw, Trina. Basta ganahan pagka-cake. Dili na. Okay na ko. Salamat. Gwapa masad kaayo ning imong amiga na, day Roxy. Unsa man day Trina, may uyab na ka? Uwa pati taoy. Maubitaw nga akong gida dinhi. Kaya bas hindi na siya makasinabot nga igagaw ni Dondon. Di ba, love? Sakto kayo kay muan hitong ako mga igagaw ron. Cheers! Cheers! Ingaw na. Naghinahinay na nagpanglakaw ang mga tao. Unsa man day? Wa kay nasaitan sa mga igagaw ni Dondon? Uwa man. Sige lang, Gwen. Di lago ta magdali. Mag-enjoy na lang sa takarong gabi. Hala? Wa naman titaim nun? Doon lang tindahan diri. Ako nalipalit. Ha? Sure ka? Oh, Love. Ubanin na lang si Trina nga magpalit. Ha? Ikaw? At doon sa nakos tita. Magkikchika ko while magpaabot ninyo. Kadiyot sa ha, tanawon sa nako kung naabay bugnaw nga beer. sa'yo lagi mamingaw din sa inyong lugar, no? O niya, ngit-ngit pagyot. Oo. Ano naman? Madlo ka ngit-ngit? Halok good taon. Mas ganahan ka ni noon ko ngit-ngit. Kay, dili-dali nga makitaan. Trina. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Gihagkan ka sa best friend ni Roxy? O lagi ba'y? Ting haka lagi? Unya si Roxy.
Niyon sa naman, bay. O may baw eh. Lain sa kay musulti ko. May nalang gani kay pag-abot na mo sa bahay, natug na sa Roxy. Bay, kay inas Trina, eh. Kay sigurado ko nga, mo na maghatag og problema sa inyong relasyon. Bay. Oh. Kinsa man eh? I want more. Kinsa man eh? Akong tawagan. Hi! Trina? Yup. Oh, di man kag-number na ako. Never mind na lang. Kining dako kitong sayo pa tong gibuhat. Kung dili ko gusto nga mausban ba to? Nakasa ako sa kong uyab. Sa imong best friend. Kaya nga na ikaw. Ay kung ina mo, wala ito nimo. Ngawa to maka-apekto nimo. Ngawa ka maglisod og to, kinaguna-huna ka ato. Kaya ako, gusto ko mausban pa to. O gusto ko labaw pa. Unsa? Tagsan di ka kung asa ka makita. Narinig mo kung mutunga ka. Love, ayaw kalimot karong weekend ha. Magbakasyon ta nilang mama. Oh, kining love. Narabag di ko kining nako duty ana. Ay, mao ba? Sayang, dili ka makauban di ay. Sa sunod na lang love. Wait sa. Ang binakog dili ka gusto mauspan. Parang dili na gani ka gusto mo ginhawa sa mong pag-kiss na ko. Ambot eh. Huwag ko makasabot na ako ng ano. Nagkinamin na. Sa may taong ka ba yun, eh? Bisa ka tunta ka mamawi ni Roxy. Dito naman hinuong ka ni Trina. Ngita di ka problema, bay? Ambot ba eh? Dili mo ko makabaliban ni Trina. Nakonsensya na kayo ko sa mga gibuhat. Aw kung tinuo na nga, nakonsensya ka. Undangan na ni mo. Unsa yung dangon ni nato? Sorry, Roxy. Pero sakad nga, nauli ka ba? Wala mo ko makasabot sa kong gibati. Murabag dili na sama sa una. Pila po ba'y katuig nga LDR ta? Maoday na usab ka. Nakabantay naman ko ni mo, Dondon. Pero sige, kung may gusto ni mo, dili di ka pugson. So, free na ta? Bisa kung saon. What the freedom. Og please lang. Ayaw pagsaba ni Roxy bahin nato. Dinigi ko pwede magsaba niya. Kaya kung may permi niyang kauban siyang pagmaoy tungod ni mo. Pero sige lang. Mawa na niya na. I know, makamove on na niya siya ni mo. Unsa mo gid status ninyo ni Trina, bay? Wa man may. Fobo lang gid may. Gibuwag ka ni mo ang tarong nga babay para lang anang kafobo ni mo? Bay, magmahay ra gid unya ka. Bay. Hello? Ayaw sa panawag kay makita meron ni Roxy. Lasig kamit nga lalaki. O nagpauban siya na ako. Unsa? Naikamit nga lalaki si Roxy? Wa na di simbular kagbalik. Sikin sa masabang yang kakita. Nakamove on na di sinako.
Huwag man kumahimutang eh. Kumusta na ka si Roxy? Di siya ko makapangutanan ni Trina kay basig malain o niya. Gusto kong tanaw siyang Facebook. Pero saon gi-block naman ko niya. Ngano sige pa makukunahuna ni Roxy? Don, igawas ko sa bar. Dili ko makadungog ni mo dito sa sudgod kay saba kaayo. Kisa may kuyog ni mo. Si Roxy, nagmaoy naman pod. Hubog na gani kaayo to. Ha? Ngano man? Buwag na pod sila sa iyong uyab. Magtua. Perting inom, kigikapoy na ko sa siyang kinabuhi. Maong, dili na ko biyaan kay kuyog, maghikog din bayhana. Unsa? Ako ginisa. Ganun nag-iningon ini si Roxy. Kung nagtarong pala ang tako. Malipayon ang siya karon. Sa may angin akong buhaton. Ngano ni Aka? Roxy, sorry. Sorry? Ngano nag-sorry man ka? Naibaw ko unsay naitabo nimo. Naibaw ko unsay yagian nimo. Ug ako ni sa. Wa bang kay sa Don. Ako mo isadaan nga nung wa mo work ang atong relasyon. Gipilit na ko nga mo trabaho sa laing nasod. Ang resulta, nalayo na ko nimo. Og dili di ka mabasol, anak. Ayaw pasulang imong kaugalingon, Roxy. Please. Gusto na ako magpalipayon ka. Ug unta, makakita kag lalaki nga deserving para nimo. Karang mahalon, panggaon ug ampingan ka. Gusto ko musulti niya nga mahal pa kay nako siya. Nga nakasa ako sa among relasyon. Pero dili na nako gusto punan pa ang mga kasakit nga iyang gibati. Ug wa ko'y laing giampo nga unta, magmalipayo na siya pohon. Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Dondon nga taga Kasili Consolacion Cebu uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakalahan mahal pa rin kita.